Hello mga lumon. So, lag-lag sa meron. Akong kauban, Chico TV. Paki-support mga lumon. So karon na video mga lumon, akong i-share sa inyo ha kung unsa kanindot ang ilang setup dire sa ilahang mga Christmas lights decoration dire sa City Hall of Davao City. Mao ni ingon nila na San Pedro Park. Ngayong gabi, sir. Paano tong video sir? Pang content, sir ba? So nindot jud kay dire maglaag-laag mga lumon kay malingaw jud ang inyong mga mata sa gigtanaw og mga Christmas light decoration nila dire. Tanawa daghang kay mga tao. Nalingaw na sila kay tungod sa kadaghan sa mga lights. Shout out di ay sa akong kauban kang Chico TV na kauban ako og laag. Kailangan mo si Palmo. Kayong area. Mga lumon kay ganun kay Christmas light. Hindi naman sila kapire. Mauni ang ilahang San Pedro Church diri sa Davao City. Okay pod kaayo kay dako-dako sad. Asa na ka nang mananap mo? Nag-una-una lang maglakaw. Nakasiguro na nakita na dili mao. Mauni ang stage nila diri sa San Pedro Park. So diri nagatugtog ang mga kasiklase na mga banda na modayo gikan pa sa mga lagyo ng mga lugar mga lumon. So nakaabot na gyud ta diri sa katapusan natong adtuan mga lumon. Mauna ni ang City Hall sa Davao City. So nindot kaayo ang mga setup nila diri ang mga lumon Napay Christmas tree na perting nindota Nindot jud kaayo mag picture diri Picture sa tabi. Shout out kay Chico TV. Paningkamot jud kol aron akay makontent.
Naa pa jud sila banda nagipatugtog diri ang mga lumon oh. So malingaw jud mo kung maadto mo diri. Naa po di ay discipline ng mga borluloy at bag sa City Hall oh. Naa po yung mga dulaan basi na may mga gusto pasulubungan so pwede mo makapalit diri. Mga hilig og mga cartoons karakter diha na wallpaper so natay mapalit diri. Sa mga naibata diha maghilak jud to og dili inyo palitan og cartoons na mga balloons diri. So hanto diri na lang akong video mga lumon. Paki-comment, like, share ug paki-follow na lang pod. Salamat, amping mo kanunay. Bye-bye.